Gala second na to nga video, no, mo ni nagtrabaho ni mga trabahante sa Dagay Construction, kay mo na, no, nalusno lagi ning ubos sa kalsada mga higala nakilid gini sa Belmont, no, area, nay tag mo ni, no, ang area mga higala nay taga boss sa Belmont. Kumusta man mo diri sa Belmont building? Ganin na kuan mga 2:30 evacuate sa namo ang mga kauban nga empleyado ug mga customers. Tungod sa karing tabo na to nga collapse. So prior na ni after sa 2:30 sa clear na within 10 minutes na clear ang mga customers. So mao to nga diri na sa naka-focus ang kuan. So sa may decision sa management mag-open pa mo sa mosunod nga mga adlaw? Sa kuan na siya sir, sa management na pero sa may pahibaw para ugma ninyo? Kada nga portion dili ko ka kuan na kay pero murag gikuyawan sa gid mo og naabay epekto ani sa inyong building, no? Usay nga nani nga building nga gikupahan ninyo sa Belmont? Belmont kini siya. Belmont kini nga building. Wa day mo magabang dire? Wala sir. Sa Belmont kini nga building mga higala. Boss, taga Dakay, unsa kadako ng damage diha? Awa ninyo gitan-aw? O sa na kaning lawom na diha, nag-excavate mo diha, nagdako nang inyong gikuy-kuy diha, no? So ang kinuy-kuyan diha na ni apel sa ilawom sa kalsada ang inyong gikuy-kuy didto ra sa inyong yang ano maning nalusno man ni diri. Hindi ko raman pinagaw. Mo lagi. Kuya ra ba ni kay dito sa Pikas nga side? Nasa iliki diha sa Lapu-Lapu Street, nagliki gihapon. Nakabantay ko butangan ra ninyo og semento. No? Kanang kuan niya, nanay crack niya, masudlan na siya og tubig, tanaw na to sa ibabaw, wala ra na siya. Pero tuwa na nag-accumulate sa ilawom. Bisan tuod nga naay sheet pile nga di taon, pero di magyapon siya ka-sustain tungod sa kondisyon sa yuta nga naa diri. Kay murag dagat magud siguro ni sa reclamation magud siguro din dire. Mo nila sir. Kay sa ako asad na obserbaran, tako mag-factor gud ang kondisyon sa soil. So bisan pa o kapila na nimo giprotektaran niya. Para gud na siyang tubig madugayan kay mag-melted man na siya, so mangita ni siya way. Ya di nakadaog ang katong na ilawom sa cracks sa time nga mukuan na siya. Sige kabantay mo, sige crack dire, no? Ganiha pa ka hitabo ba pagalos do may gani kay way mga sakyanan nga niagi? Na ay jeep diha gani naga parking. Kunya timing ra sige nga nakapiya siya. Siguro naa daw kuno sa mga 7 minutes sa time nga ni kuan ni siya. Pero pagkalos no wala intay sakyanan nga diha. Salamat in taon nga wala, no? Salamat sa Ginoo. Kuso pagkalos no nagdahonog siya, wala mo kabantay. Dahonog siya sir. Nagdahonog. Mao na tong nabantayan diri sa kuan sa amuong site diri sa Belmont nga nagdahonog na murag medyo naay murag earthquake gamay ba. Naka-fail mo earthquake ni tayog mo dire. Ni tayog naman siya. So that's the time tungod sa kuan imminent na sad. So that's the time nga ang store manager dire decide nga iguan sa siya. Evacuate. Og until kada sa wa mo kahibaw og pa-reporton pa ba mo ugma? Wala pa sir. Kaita. Magkabantay lagi ko niya ka ng Lapu-Lapu Street man na diha, no? Ya dito sa usa na kasada dito sa Pikas. Nagsigig liki, no? Kung naa kada ang building na puti sa kung imong tan-awon ang kanang gitungtungan ng mga tao gabaharag na siya. Gabaharag siya. Wala, no? Kanang floor level. Kung adto ka ng kuan building sa Pikas, kita na mo nang naay mga support lagi pamutang nila. Para di na mo diretso ko. Suspiri taas na ra ba yung taon ni building nga. Murag pila ni kandana ko, no? Ingon sila himuon pa kuno ning 16 na diyan di kaabot oy. Grabe. Dili na wala na kuan nga maabot og 16 kay ang katapusan nila nga kapilyada dara man niya. Right. So mao ni mga higala, no? Tora di ayo i-excavate nila dito sa ilaw mga higala. Peligro. So muna ang Patria Building ni mga higala, no? Iyan is sa simbahan pero sa Archdiocese of Cebu, pero ginisod ni sila og kining deal uban sa Cebulan Master man siguro mga higala, no? Pag develop aning Patria
Onya mao ni ang nagtrabaho ani is ing Dakay Construction. So na ilang mga heavy equipment nga karon no nag-excavate or nag-clear siguro ni nag-unsa ni mga higala no. Oh. Okay, so salamat kayo no. Asa naman to akong interview diri na wag tagma taga Belmont to siya. Atong paduldulan mga higala. So nara diri no. So okay. So mo ni ang area nga ni Hulpa. Salamat kayo. Thank you very much.